So hi mga kapaloy, maayong buntag. So karon na to ang sugdan ng atuang orasyon is ang atuwa dayong voice over. So amo ang mini series gamay. So diri nga time is nag-decide nga mag-paint kinabot man si Senyo pinalive sa balay. So mao ang explanation sa mo ang paint paminawa guys. First one is, ano siya, commercial course, guys. The second one is, bali. Ito na siya, ada food edit, ito sa kulak na siya. Tulips daw, guys, tulips. Kani, guys, dito di ka munit, finish product. Pero lang, huwag ka na lang tumingin. So mao to after sa mga paint kigipang kapoy man mi nag-decide mi nga maggamig saging guys. So before that naligo ko of course tapos di na to kalimtan nga to ang lotion kay kabalo jud ko asa mi patulong ani guys mag-backlight jud mi karon awa. Hey! Guys, painit. Painit, guys. Puti ra jud kayo, guys. Karon. So mao to guys, napalit na namang main ingredient which is ang saging. So mao to na pud migpalingki kay mamalit mi sa uban nga mga putahe ay sa kaning mga sagol. So as you can see nagbaklay mi kay unsa man si Senya nga nagipalit naman pong avocado ang buot nga nangala guro. So karon kay na mi sa South Dapit. Kaya pa, girl. Ana mi diri sa Central guys, ang tawag ginindot kayo guys no. So gikapoy man mi na ana mi diri sa women's dapit sa munisipyo guys ang lingkod man na tawag guys luoy kayo mi guys. So another na pod backline na pod guys. So pero happy na mi diri dapit guys kay duol na jud kimi sa kamatuoran guys mabot na jud mi palingki sa dira nakakita mi mga secret. So guys, finally na nami sa palingki. So namalit mi dira og margarine. So unsa pa kaning asukar guys nga puti kay para sa mga ginanggang guys. So muna si Kuya dira. So nangita ta mig kuan gatas. Ay nakapalit ni gatas dira pero namalit na pud mi og nesti guys. Syempre matukan tanong wala ta ikadulon sa taas na mga to guys. Back na pud natin na pud mig RBM na gamay guys. So yes, nakapalit mi dira. So pati namong katawa guys. Kamalumog na no. We decided nga duhong takabuok jud sa mga paliton pero dili nakabot ang kwarta. Hindi na lang. Ay, salam. Ayan na, tiya. Pwede sa 1 month. 30 man na itong bake us. Ito naman eh. Namili ko. Mayroon ito muna. Dali lang. Isa na lang. Isa na lang. So mao to guys sa maklay mi kinangita mig bidigab. So guys finally nakasakay na jud mi guys. Nga day feeling sa magsakay guys. Pila gud ka oras tug baklay. Sara day ka oras guys. Guys. Okay na. Wala na. Kalawang may bahay guys. Hala. Kamalog ka. Unsay nalimtan. Dili. Unsay gamiton mo pagsugbay mo. Ano mo screen? Ay. Hala. Tama nagbukong. Hala guys. So mao to guys, manguha na lang siya bukong dira kay wala man mi kapalit og uling. Pero of course, kung namalit og uling wala man mi kwarta na guys. Mamaklag gyapon mi sa gituloy ora to sa kanon nga. Diri ana mi nakahinomdom mamalit og uling. Oh my god! Dirasi! So mao to guys ana mi sa balay so abti kayo si Sinya no ug kanang prepare sa kaning avocado namo giunag jud na niya kaysa sa saging of course. Hangoers man na siya na guys. So ako kay nagtimpla ko sa juice kay pero yung iga nga pag-abot pa jud namo ulay ko. Okay, so what can you say about sa anong pag-backline? Worth it. Sige, dali ko guys. Hi guys, balikan niyo mga magbukong. Guys, baba kay ko pako ako nagbukong, magbubuhay ko. Kay magbuhat magluto may ginanggang. Outfit check. Buwang-buwang oh. Ay, dara bukong. Saan magkakuha ni mo dira? Ano ba kita ni mo dira? Balik. Hey guys, minta tab. Screen. Ano may sa exciting part guys, marami sayo pa guys, marami kami. Kana. Uy, baba. Gusto na ni guys. Ako gura guys, so parehas man sa imong naong guys. Naong sa Marites, nga guys. Hawa na, okay init. Patay na. Yay guys, luto na mong bugas. Ano man ni pagkaluto ako. Naglibog mi ba? Sa akin gani. Tama bang gipalitan dito? Murag parehas naman ni sa ilok sing munin. Ilok. Ay, buya ka pa. Basin tapi po sa kumakain.
Kumain ka maring lupot ko na So mao to guys, we have so much fun eating our bogan este, mo ading ginanggang. So mao to 1 hour nag-prepare, 1 hour nag-backlight, tas less than 5 minutes ni kaon. So ayun mo pag-prepare guys.